Samtang sa laing balita sa Dakbayan sa Talisay, usa ka masusong babae ang giingong namatay o giresponsohan sa simbahan sa Tabunok. Giingong nabuhi apan ang apuhan sa bata hugtanong mihimakak nini. Ano ang report? Dinhi sa St. Joseph Parish sa Tabunok, Talisay, paresponsuhan unta sa Banayng Abiliana ang 15 Dias nga si Baby Angel niadtong Martes sa hapon. Ang lay minister nga si Ray Mark Dakalan unta ang moresponso sa bata apan wa kini matigayon dihang nabantayan niyang daw buhi pa ang bata. Ditanaw mi sa bata, pag tanaw mo sa bata, ni ko mang nagmura ba siya buhi ko siya, mismahay ko siya ba? Kay total kung patay ang bata, magngangaman na siya kay tungod sa ako ba dagan na kay kog blisingan bitaw nga mga bata bitaw. Kaya ako may tigkuan diri tigblisin sa mga bata nga pag namatay ana ba. Nya katulang gid hitabo nga nang wa ko dayon kay tungod bata mura magbuhi gyud. Gidasunan usab kini ni Father Peter Monteron, kinsa nakasaksi usab sa hitabo. Ako gyud nakita ang bata nga buhi gid siya. Mo na nga kikugos sa Manila. Tanaw gid ako sa bata. Puwa gid siya, as in buhi gid ba. Ang lihok man, no? So ako silang gipangutana kung nabunyagan na ba ni, yun sila nga wala pa. Yan ko sige ato ning dalion sa pagbunyag ni pagkahuman dad dito sa this hospital aron pasin napay mahimo na ning bata mabuhi pagid ni siya. Matod sa apuhan sa bata, alas 2 sa kadlaw niadtong Martes, nabantayan na lang nilang wa na mulihok ug wa na miginhawa ang bata. Ni anak ko. Unsa man ako ning bata, uy. Unsa man to ning bata, Paul. Wala sa ni kanuna matog district kay wala lagi mi sa mo na lagi ang bata mo nang gitabang pag-ayo. Anak kay harbabusin day. Busa na hukman nilang dado na lang sa simbahan aron maresponsohan sa dili pa nila kini ilubong. Apan giklaro sa apuhan sa bata nga dili tinuod nga nabuhi ang bata. Matud niya, bisan ang mga doktor sa hospital mideklarar usab nga pipila ka oras ng patay ang iyang apo. Wala siya nabuhi ang bata. Wala ma'am. Pagpantay nila anak mabuhi. Di ako apuhan. Naglantaw jud ko sa bata. Ang kunin sa mga tao, pambata ko nun hilak. Dili bati ang kuan sa mga tao. Uy, dadanes, ang bata nabuhi. Uy, pagkapagkiyaw ba? Kami ko, ay ninyo ko ng bata, kaya hindi batay na. Pagkahapon raw sab niya ng adlaw, gilubong si Baby Angel sa sementeryo sa Kansuhong. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.